and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyom sa nagbangutang kasing-kasing. Kung mo mong pagsabot, ingnon ti kang nasayop ka, Kati. Hello! Nga naman ka? Murag pirmi naman kang saputon. Tungod di mong buanga ka. Oh, Kati! Biset! Ay, naunsa to siya bay? Isapot man ba'y utik? Ako pa tong asawa na gitakyan ko na to. Ba'y utik? Sorry, bay Franco, sorry gaya, gaya. Okay ra, bay, okay ra. Sorry gaya, sorry. Saon nga. Duko lang ko kay mauwa ko bay. Duko lang ko ini. Ay, Oo, di ko bay. Abe mo ako nuluoy ni mo eh. Luoy ko. naunsa ka di, bay. Okay ra na, bay. Mm. Naanad ako, ana. Anad bay. Ako mo kumanad. Skambaang agad. Samot yun ako bilib ni mo bay. Ha? Samot. Nga naman? Bilib ko sa kataas sa imong pailob. O ngayon man, sa sobrang mong pagmahal nga to sa imong asawa. Bay, ang man maglalis mi, ha? Makiglalis ko niya. Kay? Magtinubagay mi. Unya matandog ang garbo. Garbo. Unya makapasakit ko niya istorya. Unya? Magdako na noon. Oo. Marang importante, pailob lang yun ta, bay utik. Lisod ko daan ang imong role, beda. Ha? Di na ko na kaya. Bay, kayaho na nimo para sa kalinaw. O, bay Franco. Oh, nibalik man lagi ka ma. Da, gibisit ko sa imong amahan, oy. Di mo na sang giaway si Papa Franco. Kisa mo ko ni malipay, ana, ha? Dito na ko. Unya, giingnan ko. Miapas lagi ka. Basig katugon pa ka. Ha? Oh, Oo niya. malipay di ko na pagkasulti, ha? Mura man ko, ginsulto ko ni ana. Bikay dugay ko na kamata. Ingnon ko ni ana. Ha? Di ko utok bulinaw, oy. Nga di makasabot, Claire. Makati. Gipasingita kong sulti. Abi kay dugay man ko na uli kagabi, eh. Anong dugay man sad ka? Matud nimo kay di ka magdugay. Ay, unya, nalangan man. Kay daghan man istoryahan ni Sofia. O giobserbahan na akong trabaho dito. Hayahay raman di kaayo, uy. Nya aircon pa. Doon na pa tip gikan sa mga customer. Ay. Dere sa ato makakwarta tuod ta. Pero buwad tas init. Manimaho pa ta buwad. Maho mantika. Kadugay na nato anang trabaho, ama. Ay, maumang gani. Nga makapuol. Makapuol nga trabaho. Ma, Pero visit mong amahan. Pahiro-hiro. Dili pa ko patrabahoon. Nya kining paninda. Ang paninda na to des pungko-pungko. Dili na trabaho. Trabaho mo gyapon na. aw kung gusto gyud ka nga manarbaho, adto ka sa imong amiga. Tabangan ti kag explica ni Papa. Tinuod ka, Claire? Oo, tabangan ti ka. Pero kondisyon, Kondisyon nga unsa? nga dili na nimo pasakitan og sulti si Papa Franco. Claire. Okay. Dali naman mga suki. Saman. Tilaway ang lamian namong tuslobua. Kung di mo gusto nga, di mo gusto sa tuslobua, di ay atong mga bula-bula, longganisa, put-put, pusit, di itlog. Ay lang ako. Di asay kinupusan. O gingon man, ang suka na tong pinakitlat. Humot og hangang. Punit puso diri bay Franco bay. Kana murag kaila ko ronda. Ay, way problema. Bilagbok. Di man ikaw take ni Franco man. Aray, ako may ni kuan mo wa man. Bay Franco sa man bay. Ha? Ako lang oy. Unsa man 5 puso? Lima. Okay. Dali ka puso. Ay, take Soft drinks. Pila ka soft drinks? Ikibahala. Unsa man? Lipo ka da. Wa man, basig ikaw. Puso, soft drinks, 5 ka buko. Okay. Derang soft drinks. So pila yung order? Sulti lang kay kamo akong hatagan. Okay.
basag tingog rin. Hey, hurot na do, hurot na. Saman! Hurot na. Balik mo yung gabi eh. Oh, ay hapon ba do? Balik mo. Nga alas 5 sa hapon, hangtod sa alas 9 sa gabi, balik mo dire. Okay. Oh, sana. Bay. Oh, sana. Sama uli ka? Uli na ka? Ha? Muli na ko ba ya? Paway ko kadiyot. Sige, pahuway. Kinahanglan yung pahuway, oy. Pahuway gina imong lawas, bay. Ayaw palabi, kay kung magpalabi ka, na! Sa iyo kang muadtos minteryo. Unsa? Batanon para ba ng asawa mo? Basinog, lain ang mamintana sa inyo. Sama! Sa galing. Magisi ng sinina ko. Gusto mo pa? Bay. Ha? Bayotik? Gusto ka na mamatay ko? Ha? Basin og ikaw ang gustong mamintana sa amo. Unsa? Unsa? Gusto ka? Ha? Bay. Bisag sulan ba ko nimo, bay? Dili ko. Usa? Ano, mur pa o. Ano, ayaw, bay? Oy, bati, gina, bay, bati, gina na, oy. Sam sa gagod. Mura mag-imo kong gitungo god. Di man ko sa ingon, god. Di man ko sa ingon na nagod. Sama na siya. Laliman ka na, matay ko. Di pa si Dan Antika ay palabig kugi. Ha? Nga, kuwang pirmi sa pahuway. Ay palabi, bida ni mo kay... Tingali pag sayo kang mupanaw ba? Sa kang mupanaw sa binteryo. Simple na, di man guna lain sabton god. Lagi pero imo magipakapinan og mamintana sa amo. Klaro, ana. Kung mabiyod na ang asawa mo, mangita yan ang ipuli ni mo. Klaro, ana. Bay, mahal ko niya. Nakabati ka? Bati mo lang. Nga, mag-unsa man ang pagmahal. O kalabira ka na. Saman! Bayotik. Oo na nga. Mag-amping ka sa imong panglawas. Kinahanglan nga himsog ka. Healthy ka kanunay. Ayaw po daw problema. Pero noon, sa ako nang gingon mo, saludo ko ni mo. Kay murag, wa ka maproblema sa asawa mo, oy. Wa pa bitaw. Kano, samot ako saludo. Wa ka maproblema. Nga dili. Hindi maganin na managanag ko sa aba ni mo. Bisag ni ako maminaw, di mauwaw. Mo paano sad? Iyan ang gibuhat bay kay Kay? ibaw siya. Nga di ko masuko. Tungod kay mahal ko siya. Oh? Bayotik. Oh, zaman! Bisag ingon anas kate. Pero mahal ko siya bay. Sudipan ko. By Franco. Si Sofia. Hello, Sofia. Girl, kamusta na? Okay na, ha? Wa ko ka-explicar maayo oy kay gisapot ko. Ha? Ay, nga naman, sad. Tungod gyapon Franco. Franco na, Ay, sad. lagi. Nya sa Leros Franco? Tas tindahan ay pungko-pungko na mo. Okay. Pero murag doon kahayag nga makatrabaho gyud ko diha. Tungod kay tabangan ko ni Claire og explicar siyang amahan. Na makatrabaho ko diha day. Ay, naa naman di ay na. Uy, kanindot, ana. Ay, girl. Tuwa di ay pa. Nangayo si Mr. Greg Martinez sa imong cell number. Unsa day? Ansa man, tagan ako? Ansa man? Pagsulti, uy. Uy, ayaw uy. Ngano ko taong mangayo man sis ako number. So, dili lang. Okay. Agad ako nimo. Pa Franco, Day Claire, niapas man ka. Opa, miari lang ko nimo aron magkasulti ta. Mahitungod ni Mama Cathy. Ha? Unsa nga tong istoryahan kalabot sa imong Mama Cathy? Gusto mong yun na siyang mutrabaho sa gitrabahoan ni atong Tita Sofia pa, oy. Day Claire, di ko gusto nga manarbaho siya. Tungod kay nagkinahanglan ka sa iyang pagatiman. Pa, dako naman ko. Tugutin na lang na si Mama sa iyang gusto. Claire. Hello, yes akong amigo.
Ano nang tawag kasaba na tubangan sa lang tao. Sa magkalsihas pag-asawa? Ug ako'y nabana. Di ko kauntosoy. Ha! Hey, hanggaw. Kataphaw na ko. Basta lagi, tanaw na ko. Pangag yung maigos kung tamparos ba? Pero ginadili ra ba karon ng pagpanapat ko sa babae? Dili may napatan na babae eh. Kay kana sila. Gilalang sa Ginoo. Wa kuha sa tumpad aron tamparoson. Wa kuha sa tong tiil aron patiran kun dili gikuha sa iyang wang gusok nato mga lalaki. Haduol sa kasing-kasing aron panggaon ug mahalon. Pero pubida sa man. Yanuhon lang kasaba. Pida mapusnyagan mangitingali na ako ba? Pusnyag yun! Unsa man sa hunahuna nimo pa? Uyon ka sa akong gisugyot. Aron magmalinaw ng mong mama. Tugti na lang na siya nga mo trabaho dito sa gitrabahoan ni Tita Sofia. Claire, Kudpog nga nimo, permi man lang sa puton. Pasakitan ka niyag sulti. Sakitan ba akong maminaw pa? Nga iya kang yanuhon ug ngan ug di mao. Sugot na lang. Ayaw na kong kabalak ipa. Nahibaw na ko unsay dili maayo ug unsay maayo. Kahibaw na ko mag-amping sa kong kaugalingon. Ang importante, ang kalinaw sa atong pamilya. anak. Uyunin na lang si Mama Cathy. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!